Tulo ka mga personnel sa Lapu-Lapu City Traffic Management System kun CTMS nagpositibo sa surprise drug test. Anang live report ni Nico Serino. Nick. Lan kini maong migawas sa resulta sa random drug testing nga gilusad sa Lapu-Lapu City sa lain-lain nga mga departamento ni atong miaging adlaw ug kagahapon. Random drug testing ang gihimo sa Lapu-Lapu City. Gipasiugdahan sa Office for Substance Abuse Prevention kun close-up, subay kini sa tinguha nga mapatuman ang drug-free workplace sa syudad. Sa testing nga gihimo, lakip sa gipaubos ang mga personnel mismo sa close-up, traffic office, driver ug marshal sa City Hall, lakip mga kawani sa City Admin ug HR. 102 tanan ang napaubos, 40 kanila gikan sa City Traffic Management System kun CTMS. Migawas sa resulta, tulo nila ka enforcers ang nagpositibo. Ipaubos pa hinuon sa confirmatory test ang maong resulta. Random ni siya, i-pick up ang ilag yung head mo ay nag-pick up kay random man atong gibuhat. Mas maayo ning random kay aron pick up ba by lot. So at least magmatngon gyud ni ang atong mga kawani po. Itabo terminated sila sa ilahang service. They will undergo rehabilitation. If ever na after 6 months nagbago sila, we give them a chance to rehire again. Buot sa mayor, pahingusgan ang drug testing sa Lapu-Lapu City LGU. Gawas nga ganiron ang mga departamento kung mahimo tanang empleyado. Aron matino kung may tigamitan ba og drogas. Biya na sila sa maong bisyon, no? Dili gina makatabang sa ila, makahatag lang og problema. Duharay ka paingnan kung sud ka aning bisyo. Kung dili ka mutikangkang, mutikungkong ka. No? Mutikangkang ka kay patay, no? Tikungkong ka kay magtikungkong ka matulog na to sa prisuhan. Karong tuiga lang sa drug testing nga gipatuman sa mga empleyado sa duha ka mga barangay, Basak ug Pusok, dunay 8 tanan nga nasutang positibo. Matod sa close-up plan, magpadayon kini ilang random o surprise drug test. Kung dili departamento o mga empleyado ilahimuan sa City Hall, ani nasab sila sa kabaranggayan labi na kay dunay mga bag-ong opisyales sab sa barangay. So kada pahigayon na kitong barangay elections sa miaging tuig. Lan? Okay, daghang salamat Nico Serino.